Padayon sa mga balita sa One TV Patrol. Congressman Ando Waminal padayon ang pagbisita sa mga barangay dala ang mga proyekto. Dili simple nga pagbisita apan pagbisita nga adunay dalang kaayuhan ang presensya ni Congressman Ando Waminal ngadto sa kabarangayan sa ikaduhang distrito. Dili pa lang dugay, si Congressman Ando Waminal nangulo sa usa ka ceremonial pouring sa usa ka concreting project sa Purok 3 o Purok 4 sa Barangay Calabayan, Uzami City. Matud pa nga ang maong concreting project sa usa ka residential road sa Barangay Calabayan di kantidad kini og 30 milyones pesos. Ang mga proyekto nga gipunduhan sa congressional allocation sa ikaduhang distrito padayon usab nga gigabayan sa 2nd District Engineering Office pinaagi sa mga aktibong personnel niini. Tipik og bahin lang ang maong proyekto nga gipasalig ni Congressman Ando Waminal ang pagpadayon sa pagpalambo sa mga kadalanan gikan sa provincial, barangay o sitio road sa rason nga dako kaayo og matabang ang mga mayong dalan sa mga aktibidad sa katawhan sa barangay labi na sa panginabuhian, turismo o emerhensya. Ang paghatag og pahat ni Congressman Ando Waminal partikular sa road concreting project sa Barangay Calabayan o ang presensya niini gikalipay pag-ayo sa mga barangay official o katawhan sa maong barangay. So, dako kaayo og potential ang atong mga areas, ang atong mga barangays karon nga nasiminto na ang maong mga kadalanan. Kini muni ang bunga sa atoang panaghiusang tanan. Tungod inyong gihatag ang inyong pagsalig o paghigugma sa Team Asenso Misamis Occidental headed by Governor Henry Waminal. Atong pakpakan si Gov. O si Mayor Indy Waminal nga atong umaabot nga congressman sa Asenso Pinoy. Naunaan ninyo nga kung isa ka congressman ingon-ani ang mga proyekto nga moabot unsa na ka kung madungagan tag isa or duha pa ka congressman ubos sa Asenso Pinoy. Kauban nato ang atong second nominee sa Asenso Pinoy atong pakpakan umaabot nga congressman Mayor Samuel Parolinog sa Tudela.